Nawali ba kayo? Patay na yun. One, two, three, 4, 5. 5, 6, 7. Simula nga gagatil ti imakat. Kung laki din og gagatil nga dalos. Ikakwarta ak gayam. Ay na. Utakan nakpay lang limang mupay. 8, 9, 10, 11. Napay, parang bakit? Agudong ang lakay, taniyawan ti pangkusina tayo. Agudong ka? Uy, Kasta ti badam? uy, kasi di ba do? Ay na, apa bakit? Kita ang mata. Ay na ako nagkiting matayin. Basit lang ganun, bakit makita takararaman? Bakit kita sama di pang timang na bakit? Ay na. Nga. Paano ti makikita? Nga man di pagkaskas sa amon bakit eh. Mumlagaro din, nagdamag ka pa eh. Yaman na kasano lakay, kinanayon lang nga kasta, amum lagaro din nga hanak tayo nga nalnalpas, apa mo inuksot nga dagos. Ay na, apo bakit? Kasagadak garudan. Drain na garudan bakit? Kinain lang nga kasta, tiras-rason mo, sagad-sagad. Amum lagaro din nga, di pa nalnalpas yung tao, pa mo uksutin nga dagos. Kinayon lang nga kasta lakay. Makaumamat di kinanayon nga, madi mo lang malmalpas tao, pa mo Ay na. uksutin mga dagos. Ay na, apo bakit? No batak garudan. Drain na ako. Hindi naguray ka man. Charger ko na ito eh. Kapay na doon kami yung charger mo. Sige, ante, te, baga kanya na. Oo. Thank you, ante. Lakay, Eh, nagkati tay. Hindi man natan. Timawag ng tem. Eh. Hindi ka nang padala na. Oh, nagpadala? Gawin, regalo na kanu kanyam. Uy, man. Nagbagman tayo na nagpadala. Gawin, apan mo ko no alam di Palawan. Palawan? Ay na. Hangko kayatin ba kahit? Baamon. Tapay ko, mang. Ay na. Di abonado akpay ba kahit? Tapay ko matabonado ka. Ay na ba kahit? Nagpadala di Palawan. Oh, di agiroplano akpay. Kamapan di Palawan. Ay na po ba kahit? Di abonado akpay. Kapag kami ka nagpadala di Palawan tinangyapan na. Kapaling mga tikirinaw. Iba ka mong, haanan ba kahit? Anak ka ng ku. Mami, nagsakit tingipan ko. Ay na anak ko. Kaka-cellphone mo day ta. Nyamot. Mami, nagsakit tiyan ko. Ay na Edsel. Kaka-cellphone mo day ta. Napo. Napo. Nagsakit mo ti ulo ko. Ay na, mami, kasasarpan mo ng data. Nya?